Nag-usa ka, bay? Uy, bay. Nag-stretching ko ba? Nag-exercise ko ba? Kay kusog kay managan akong mga paninglon bay. Di ko kapas. Luyan ako nya. Makalit ang kawagtang. Kolektor sa ka? Oh. Buang nga mag-exercise ba ko? Oh. Kolektor sa ka? Kolektor ko, eh? Now, di ka mag-exercise, di ka mag-stretching. Patay. Di yung kakapas na imong pangkolektahon. Modo gid tungod akong tinong bangil mo ko digdagan Oo. ko. Suka Ka ka maluya. lagi ni kolekta lagi. Kusog kay managan ni mga Oh, buing. takbo ko amo digdagan ako. Hangak din. Ato sa opisina, perting loy-looy nya. Lang Nya paningil. Exercise din apil eh. Oh. Nindot na, nindot wa ka sumba-sumba pod. Wala oy. Teka mo lagi ka tambling-tambling. Ako sa tambling ko gabi. Agat mo gatan ako lawas eh, di ko kada daog. Matay. Kusod ka managan imong mga kuan eh, kolektahon eh. Kusog kay bay murag kuan maraton. Tayo gud. Asa ka kolektaron? Iri mo. Una ko laim say. Ako to ato ko lajisa. Ha? Lajisa ko. Tahun sa nimong gisa day? Oh, ano utan ako? Laim say. Imsay na pod. Ah, magdungan lang tayo laim say. Una tayo imsay. Ano? Naghari ko utang imsay gud. Ada ka na sa gisa samot. Tagbo ko gugod na imsay ko sa kadlo. Oh, pagay dak para ko may kay ana. Dako lang ng bilbil na. Dako pa siya. Kusugay mo dagan, sok-sok day sa bebasan. Kuan Nya, energetic naman kay ko. Kuan to. Pasado imsay ko do. Oh. Ba? Pay. Keep quiet. Ani talaga maro kaya. Kaliwa mo magkaliwat ang ninja. Ninja turtle ba? Oh, sakto. Ang bato na to. Mulipot ko dito. Ikaw, diri ra ka. Gi. Inagtakla na ko usa ka mangayo. Gi. Anak. Gi. Ayo. Ayo. Nakitaan ka? Wala, uy, dahan. Marukoy kayo ni, makakita ka sa sir na ko. Paspasan ni mo tago sa. Siyempre, ano ako anak ko. Maayo bitaw kay kang tago, no? Ibu kita si sir na ko, Jit. Maro mong ka. Siyempre, ako pa. Sir, Oh, ikaw din na, sir. ako. Katula, sir, uy. Oh, katul bitaw kay diri gani. Unang ko ni mo diri god. Oh. Duha mi. Panke. Bay. Tara rin liyo, bay. Oh, dari bay. Ato. Yung plano ba eh? Ay, oh yesay. Sa kalibo. Oh, ikaw dito na ngayo, sir. Data. Ako ani? Mana, sir, bayad na lang sa gata ni. Sunod na pod. Oh, sunod na pod. Pangita na sa glaing strategy sunod ha. Sige. Ito tayo lang sa bay. Salamat ay. Bay. Pilay hatagan mo Jisa. Disa. Kuan. 1,000 siguro to. Iya. Kusog ka na migyas. Kung buwang ka na. Ako kaya 500. Mo ko 1,000. Minakapila nila balik-balik na ko. Pariya dito pa rin nun eh. 1,000 dyan po. Oh, matinik pa to sa kanang ibi-ibi ba? Kung sa imsay labtik to sa mo to mas abtik to Jisa kay niwang to. Dapat iha. Sok-sok is kaganuyan. 1,500 pero sige lang. Okay ra. Basta sugang jaga lagi. Ha, mulang labo pas Tuod? Oh, labo pas tikling. Naligid ka bakili ito ilaha dapit. Bangon, mbot say utok anang Jisa oy. Ayun eh. Grabe ko suga murag yung kaliwat ug ungo. Huwag tang kalit. Kuya nang kulitor karo kita mago. Lagi? Last lang ni, last lang ni. Mundang na ko ani. Ito to. Ah, natural to on na Mo ako. ra pertong style to. Ha? Oh, mo gapon. Sige nato gyapon. Oh. Let's go. A few minutes later. Disi na ba? Isa pa. Mao gapon na style na arami sa sud si Jisa. Hilumon kani bayana. Kay tungod lagi kay bawo na siya ting kolektaron. Tama sa ba? Sa ba matingog? Anak ko niya, dua. Ano do? Mao gapon ang style ha. Sige. Ikagya po mo ayo. Nyara kus. Ato kus ubos. Yes ka tiri. Diba mo kus lustan na to. Oh. Nya sa. Gigi. Nagtakla gapon ako ha. Oh. Ayo. Ayo.
Wala ra ka nakita eh. Wala. Abdik ini. Dili lang makitang ko nila. Di ka bitaw mo sa. Wala. Sir, Ika na bagong din inyo. Ate. Muha bantong krang dali kay kamuagtang pati libuna nang ubos gid yung muha boy binuang. Napa kay taguanan di atoy mauding. Dali kay kamuagtang naggukod na ko nimo diri musok-sok atong naghimo-himo nimong balayanan dito. Ha, utupan pagsako. di sir kay nangita ko sa kong chila. Sir, Oh. sa katuna ko Ah, grabe paningkamot. Naningkamot og dagan. Naningkamot og ikias wa nalagod ka chinilas. Matunog gani ka. Bisin mo lo na sa ganito sa opisina kay na titanos ka. Bye. Araway. Nangita ko sa kong chila, sir. Bakit ka, sir? Ha? Chilas na ko ba na wag tang. Basin to agro Asa sa ka, musliman. Atik-atik na sa siya ba eh. Di ako naligi do. Bukod ko niyo, kapas. Nataguanan ng buhing dato ba eh? Bakit na singilas? Ay, napinan dito ka ng down saging. Magtago day. Oh, ilis-ilisan pa niya ang down saging. Pag oras ka dito. Mau di na hapintaan. Oh, nindot tagpa. Nindot kayo Sa pamong. lagi mo ang palautang. Dagpan. Doon sa plano ay sakto kayo ba no? Hindi ko maningil ka ba ito duha. Pila gito utang nang ko, sir. 500 grasa. 1,000 na. Kay grabe na kung balik-balik diri. Grabe na tong di marathon. Ako 1.5 ba ta 2,000 eh. Ah, 2,000 kay. Oh, murang nakapariban na ka ba? Ako sa pila kong tiin lang sa mo diri. wala pa magpariban unta ba niya. Malas man na abot mo. Malas di ay. Grabe kami. Swerte. Swerte din na Alam sa siya. Kunti taron. Oh. Sir, Bel. pwede sunod na lang, sir. Kay riban lagi ni nako, sir. Yan. Kaya bisi niya irason na sa nimo madto sa opisina. Mulon ka kay damage, hair damage. Yan sunod daga sa di. Na sunod po sa kuha eh. Sunod Ah, Yan yan sunod po adlaw. Wapa ang tagayo. Ana pa sa kwarta. Sexy ang tagayo. Mudagan lang ang utang. 2,000 lagi naman ako kolekta karon. Salamat kay ha. Ada talaan ay. Sunod ha. Ulit na to ay. Uli, ko. Luno sa dito ha. Rebita ko ba eh. Impas na. Luno sa da. Kay magmarathon na sa da. Impas eh ha. Mayanin mo. Impas na. Salamat, ma'am. Uy, cancel ang riban. Maloy. Sa kong chilas, eh.